Upo na play. Ha? Play na. Play na din. Ha? Katarong ko no? Play na din. Ha? 1, 2, 3, go. Hi, vlogger. Good day guys, kami ang Nunyesa Boys. Nunyesa Boys. Nunyesa Boys. Magkuhan mi guys, magpakit-unta mong mga exercise guys ba nga mga pro kay galawan ba. Kanang mga exercise nga wa pa niya makit Dili ni siya basic exercise. Dili ni siya basic, ngilngig ka na exercise ni. A few moments later. Ay lang puro ma. No, Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. 1 hour later. naluya na. Uy, kaya saba. Mga luya na. 7, 8, 9, 10. Audio Jungle. Audio Jungle. Sa'yo na ini. Sa'yo. Audio Jungle. 8, 9, 10. Luya na. 11, 12, 13. Lugabi din ako anay. 15. Luya na mo? A few moments later. So, luya na mo? Luya na mo? Dito ko muli. Tayo po exercise, watan rin. Una lang mo dito, lasiti po ka muli ha. Gabi. Lasiti po ka muli ha. Gabi. Some nights make her say please, like a lolly. Look at till it's clean. She looked at me and said, Ano sa boys? Timan din na. Kinig mga exercise. Sunod ha. Nanon sa puno na mong sunod nga mga exercise pod. By the way, salamat tayo sa subscriber. 3,000 ka po. 3,000 gabok. 3,000 gabok. Salamat sa namonetize na taon me. Namonetize na me sa YouTube ha. Timan din na. Gago! Subscribe. 2 hours later. Takigan.